guys, ano karon ang radyo gumo bago. Bitaw guys, uling buntag. Karon guys, ako sa ilang Sister Margie kay mo kulit ni aring manok kailangan sila yung mga baligya na ni basta ganahan mo mamalit ani guys barato ra lang baligya guys. Daghan ka to sila sidaan. Pero guys, lang ipaibaw ninyo nga bagjo dire. Ug naang ilang mangga guys oh. Napuka na nga laro na nga tumba. Ang kada kong mangga pila na ni katuig ten. Asa din? Ha? Ang ilang mangga guys, 30 katuig na ni karon pa din ni natumba. Oh, to apo dito oh. To ha? Dara. Ana lang. Ana ni na to. Na guys oh. Tulo ka punuan ta. Uy, Tulo ka punuan eh. mga sa kadulay nagkinto. Mana sa guys, tanawa na silingan na sila atos dao guys. Ah, klaro na guys. Klaro nagdao ari guys to ah. Tokyo Hotel guys ah. Ara nag-antag ani sis, no? Pwede na nagpuntas. Magbahi mo na kagtitadan ato sa sila. Uli mo kag tulay tabok adto. Ano dagat ang Naa day po ilang kuan ani na ay lake ani. Is no? Ani, Ato. guys. Daghan magagahi na sister daghan prutas. Anja dagko na mao ni siya nga natumba sa hangin. Kaya di mo kaya. Okay guys, mabalik sa dito na tapay. Na-plan ko na may birthday ron bisag bagyo. birthday ron ni Pacquiao. Birthday sa rumok yan. Sino sister? Ano? Sino? Sino? Mang sister birthday? Oh ba? Hi guys. Mga to guys ha, kaya mga sa kusudan ali guys, dali. Ano mo matanawa silang balik dya? Tanawa guys, ano lang mo palit ha? Taga-Tagbilaran. Bohol ha, na ilang balik dya, naghan na. Say mga guys. Oh, kuyawa pa eh. Siupaw? Ah, siumay. Wow. Kanang manok. Supaw naman, supaw. Oh, siupaw di ay. Nang sabag siumay, gagmay mo na ito. Jara guys, ano naghana? Naghana, magkagrasya tiro kay gaaw. Ugdaan, jara. Oo. Lawa pula po jara. Bujag. Ito ni, tel, lahi sa una og karon. No? Lahat yung lawas. Iya bitang ko yan. Ang agaw mo kay kutas, guys. Tanawa, guys. Ang palit mo ni sa ila Sister Say Margie. baboy, 175 ang kilo. Barato rang ilang baboy. Barato Tag 170 ang 175 ang kilo. Ilang manok? Pila total? 150. 150 ang kilo. Sa ilang manok. Matang manok ra pati ang tujo. Unsa si Tir? Alin mo sito? Ilami si ini si Tir. Ana, Daot? tindahan na naman ito. Tir. Uli ako gaman. Ang ikuan sa sasawan. Oo. Bisag inagamdan ra gud ang isang sasawan ba? Ko galing ko kapalit. Ano na ilang namay mga longganisa? Ay, suriso man na. Grabe guys, ang daghala sila baligya ari. Ha? Kaning isa ka res na pa isod. Oo, na may mga sud. Jarab guys. Ang daghala. Ako na nga manlo na ba to? Isdero na ba to? Manok. Kay hapon da ka nang gapon daan. Ah. Kana unsa man na? Baboy. May narinit mo. Ah. Baboy nga minarinit. Oh, ready to cook na na. Jara. Baboy naman. Palabugat na til. Ari dai pet na manok. Isa man, lain na diha. Ako lang, hindi na po. Kaya tang i-vlog tong gasinto. O mo na nagmanok ko. Baboy ka nga, burn out jud. Nagasit ano lo, pero kabuyon gihapon kay gibidli. Di na ko ano pod mo kana bitong kulan. Pulan. Se oh guys, tanawa guys, ilang manok barato ra. Tag 150 ang kilo. Ano ka pera sa merkado? 195. Ko adto ra ko ilang sister kay barato ra. Mo na guys, mo palit mo ani ra kag barato ra.
imong tukoy na nagsak. Ay mo day nay gating mo. Oh, ayun ko parang tanawa tukoy guys. Guys, tanawa guys, ag tukoy. Tanawa ag tukoy. Alam mo sila katulganan kana may bagjo. Asa lang. Nanaksak. Ang katuganan sa tukoy oh. Murag lami ra ng tukuda ba. Nga tambor. Asa balibo na telo. Na may daang manok. Barato ra ilaha ari guys. Ani ra mo palit ha. Sa sister to na. Naka-discount pa ko guys. Wala ilang mga guys. Isa man. Uy, uy, usawan in taon na. Napay ba kapin ni Bonsito? Ang lagag ilang buongon. Nga purot og pangatagak ag bunga. Oh, pero maju gani kay nangahinog na. Matamis po natin. Tamis na? Guys, ang nagana ilang buongon nangatagas. Mapaghinay ma, paghinay. Sagay. Makapit sa kudari. Tagaan ang buongon. Salamat kuya. Ako lihawid mo be. Nangatagas ilang buongon guys. Abi be. Hangin man bagjo mao nangahurot og bunga nila. Ilang buongon nangatagak. Abi be. Nangahurot og bunga. Salamat lang. Salamat ya. Guys, abot namin. Mahutot na lang ka. Pero guys, naalagi guys, oh, gamang nataran ani di palita anja gamang avocado natakilid. Hayag lang guys, so na yung mga kahoy, nangapuro ang mga kahoy ani guys. Ani oh. Nahayag. Pag malo to guys, daghang salamat. Pagpalihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Marilong Bulanon, daghang salamat.